Kuyog ni OCD Deputy Administrator for Operation Hernando Caraig Jr. si Sarangani Congressman Steve Chumbian nga naghimo og assessment sa epekto sa linog sa Glan Sarangani Province kagahapon sa hapon Nobyembre 20. Usa sa ilang girumbo ang Municipal Hall nga gikordon tungod sa mga crack. Gani gipakita kanila ni Mayor Victor James Yap Sr. ang iyang opisina nga perting gubaa. Nang hatag sab sila og hinabang sa mga apektadong residente, hilabi na ang nagub-an og balay. Nakigpulong sab si Governor Rogelio Pacquiao sa lain-laing ahensya sa gobyerno alang sa hiniusang tabang sa mga survivor sa kusuga pagtayog sa linog. Nakighimamat sab ang gobernador sa mga pasyente sa Sarangani Provincial Hospital. Gipasalig ni Governor Pacquiao ang tabang sa gobyerno sa apektadong residente. Samtang nagtinabangay ang mga pulis nga miyembro sa Sarangani Police Provincial Office sa paghipos sa mga bato nga mibabag sa kalsada sa Glan aron makaagi ang mga sakyanan. Gibisita sab nila ang mga lugar nga adunay nangabuak nga semento sama sa tulay ug pantalan. Apil sa ilang giadtuan ang pader sa eskwelahan nga nahugmak ug ang usa ka balay sa munisipalidad sa Malapatan nga nahugno ug midat-og sa nakaparking nga pick-up truck.